Putol ang ulo ug lawas sa usa ka banakon human gitabangan og tigba sa mga residente sa barangay Alab, lungsod sa Arakan, North Cotabato sa miaging semana Marso 7, 2026. Makita sa video nga nagbitbit og mga lagaraw ug kahoy ang mga tawo o gitabangan og tigbas ang banakon human nga na corner sa kasabutan nga bahin sa mao nga barangay. Humana siguro nga wa nay kinabuhi ang mao nga banakon. Ginala sa mga tawo ang putol nga ulo ug lawas sa banakon sa semento nga bahin sa sentro sa mao nga barangay. Hinuon wa magkumpiyansa ang mga tawo sa ulo kay basin makapaak pa kini og makadisgrasya hinuon kini sa kinabuhi sa mga namuyo sa nasangpit nga barangay. Bisan og gutad-gutad na ang ulo ug ang lawas apan makita nga miliyok gihapon ang ikog sa mao nga banakon. Mabati sa kuha sa video nga nalipay ang mga residente sa pagkamatay sa banakon. Din matud nila nga mas maayo mapatay nila ang banakon kaysa sila ang mapakan og madisgrasya na hinuon ang ilang kinabuhi. Atong paminaw ng sulti sa mga residente nga kuha sa video. Guys! Banakon! Banakon! Da! Da! Tagod-tagod lagi ka! Tagod-tagod, kid! Grabe! Sintro, putol-putol sila eh! Sa aras sa sintro! Oh! Yang makapaak ng tao! Oh! Kulay, damay kay kulay! Ano siya? Ayaw ibon kayo, masing mudahan. Isog sa likod yan. Ito, masya na ayaw po tayo. Kay hinumduman, usa ka dalagita sa samang lungsod o probinsya ang nagkabsan sa kinabuhi human napaakan sa banakon niadtong buwan sa Enero 2026. Kasama mo sa balitaw serbisyo publiko, Radyo Man Joel Viray, Tatak Ariman.